sida namdayni. Matolati saida. Din naman tatay. Saida nam. Oh, adu hoy sidam nam. Sabi nga ako. Rakot. Nang uwi sa doon. Ako, lagi ito sa ko. Sige lay liang ba siya? Kung uda yam lai man panay tiya tam ito uda. Yay lay nung uraga. Ito hanin sa doon yay nga. Sa dam lang ko. Sila. Kaya naman lay siya. Pare ungak mo tam siya lay siya. Lay siya par kap po kim ne ba lang dili nang tuwa ba. Ang tao ba ito? Di khung da kari da ta ba ya bo di pha ba. Lai ni na khung da chu de la ta ba ya di da. Ni ta do ta ni. Ang ta ko kung na nam ko. Si lum ba ni na da chen ba wa ne ba. Ung mo sa kun na ung ba ni na. Oh, kun na ung ba ni na. Mesin na ung ba je. Tam tam. Oh. Sabi ako. Lai si yam ba wa, kon ba wa. Ay nang bisa. Kamay to pino to bukara je kai non de yin de na ya da ni bo. Uta sa kaniko hantor kung may kayo ta zero ni. To ai, bai di mai won di chap ma ne. Oi go chu lai pham ma da lai da ga ni mai. Kun de mai won di ko de. Lang je ka tien da ta. To kap phoi jo, kap phok ne ba si che. Neng ka diam pha ba. Lang je ka tien ma ni da ta. Ka dam na. On man, tum di ku ko. Ani lo le ni. Ma thong kha do lai di yor ku. Lai do sab san ba ni da. Neng ka ba diam pha ba ne ba. Neng mo do wai ba ne ba ham ba ki. Mane re yang. Mane do hai ro, ma si ta ga chu long ko phone to ho ga ji ga na du ga. Tangai pha tra di hai ti ke to. Sa sa bu sa shin ga ji chu go chu. Hai yin ko a si na. Mai no pa do hai ni ya ya. Hello? Thảo được anh đã tàu điện tất cả mấy. आपके द्वारा डायल किया गया नंबर अभी व्यस्त है कृपया कुछ समय पश्चात प्रयास करें The number you have dialed is currently busy. Phật giáo ta ham ninh na tàu bồn ta. Ya le, lai ji ya ma wa ta na phật giáo bồn wa le. Ya le, xin ai.